May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahorod nga Arsobispo. Archbishop Martin Sarmiento humuwad ug uban sa mga kaugpungan sa mga kaprayan sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini ang inyong amigo higala Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikinapulog semana sa ordinaryong panahon. Hunyo 10, 2025. Ang ebanghelyo natong pagabasahon og pamalandungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagbalik sa kaparat nini. Kini wala nay kapuslanan og angay na lamang isalibay og tunog-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa buntod dili gayud matago. Walay madagkot og suga aron lamang taguan sa digantangan ug dili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadan-ag sa tanan na anaa sa balay. Busa, ipadan-ag gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Mga igsuon ay manghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon gyud ni Kristo, ako ang pagtimbaya sa ato ang mga youth delegates gikan sa Archdiocese sa Osamis. Labi na sa atong mga 7 ka buok na mga delegado gikan dinhi sa sa Immaculate Conception Cathedral. Atong mga kabatan-unan usab gikan sa mga nagadaiyang mga parokya. Maayong pagbiyahe o ginaot monta kamo mahimong malipayon o madasigon sa inyong pagbalik aron sa inyong pagpaambit sa inyong mga nakatunan didto sa National Youth Day sa Bicol Region sa May Casires. Kamo usab nga sa paghimamat ninyo sa mga ubang mga batan-on na inyong gipahinumdom sa ato ang paglawig aning simbahan nga kamo ang paglaom sa ato ang simbahan o kamo usab nga ma-purify, linison diha sa ato ang balaang espiritu o kamo pagadamdagan aron sa paggiya o pagpadayon sa timon sa dagan sa ato ang simbahan. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga kaparian nga nagsaulog sa ilahang birthday. Labi na sa itong igsuon na si Reverend Father Rogelio Taguran. Happy birthday, Father Roger Taguran. O hinaot pa unta nga ikaw sa imuhang pagsaulog sa imuhang adlaw na tawhan karon Hunyo 10, 2025, kini dakong pagpahinumdum kanamo nga bisan pa man sa imuhang pagka-elder sa diha sa clerics, bisan pa man sa imuhang pagka-veterano na sa pagpangalagad sa simbahan, ikaw gapon nagpabiling simple ug yano sa imong pagka-ikaw. Salamat kayo sa pagpinumdum kanamo sa Father Roger Taguran nga isip imuhang mga igsuon ug imuhang mga higala sa Archdiocese sa Osamis. Kami usab nakat-on sa imong pagkayano, pagka simple o pagkagitawag nato og kanang pagkamaayong tao na dili lang kamaayo sa mga imong kaubang mga senior bisan pa man sa muang ng mga bag-o o kanang mga gitawag nato og mga young and junior clergy kabalo jud ka makipag-blend. Akong pagtimbaya usab sa tanan natong mga kaigsuonan pare nga sa ulog silang firstly ordination anniversary in this month of June. Sa ato ang mga nag-birthday, happy birthday ka ninyo, belated happy birthday Father Archel Bukya, o belated happy birthday sa ako ang kuya na si Kuya RJ, nakaulog siyang birthday last June 6. O sa tanan natong mga kaigsuunan usab nga nagsaulog sa ilahang wedding anniversary, congratulations kaninyong tanan sa tanan natong mga igsuon nga nagsaulog sa ilahang mga birthday usab, silahang mga gitawag nato na mga celebration for success nga nakapasar sa LET exam, nakapasar sa mga examination dinhi sa national level sa ato ang nasod dinhi sa Pilipinas. Congratulations kayo o daghang salamat. O akong pagtimbaya usab sa ato mga kaigsuonang mga naminaw nga naakaron sa mga nagkadaiyang mga kapilya, nagkadaiyang mga dioceses o mga nagkadaiyang mga panimalay. Nga nasayon ako kung asa man mo karon nga naminaw, daghan kayong salamat sa inyong
pagdasig kanamo na mga naghatag og kanang pamalandong dinhi sa pulpito sa kahanginan sa DXDD. Wala kita sa tong ebanghelyo mga igsuon. At sama sa kong gingon kanina, ano kita karon sa ikadapulog simana sa ordinaryong panahon, Hunyo 10, 2025. Matod pa ni Jesus sa iyang giingon sa ngadto sa iyang mga tinunan, kamo ang asin sa katawhan. Kung asin kawad-an na sa iyang kaparat, unsaon pa man pagbalik sa kaparat niini. Nindot kayo nga pinumdum nato kung unsa ang mga simple o gyano na mga purpose and usage sa usa ka asin. First, ang asin gihimo for food preservation. Ikaduha, ang asin gigamit para paghatag og lasa sa or paghatag og tanang kitawag nato og kaparat sa or gitawag og itong sabor sa usa ka pagkaon, mahatag siya og kanang ba palami. So dayon ikatulo, ang asin usab gigamit siya para sa paghatag og kanang what we call na siya gitawag nga elements nga para maghatag og kanang nindot siya nga ma-preserve, maghatag siya glasa o gigamit siya sa old times nga mao bitoy gamiton sa mga elemento na yan itong sa usa sa mga sacramentals nagibutang diya sa pagblessing og kanang holy water na maoy to fight against evil elements and spirits sa atuang within in our midst. So mao na ato na siyang himahimayon. Una, kung ato ang gituring as salt as the part of the preservation, sa to pa di ay ang sama ka natong mga tao nga gikumpara ni Jesus nga kita sama sa usa ka asin nga an element of preservation, an element of unity. Dili dita dapat nga mahimong cause of division and kanang scattered. Tungod kay kita mahimong it could be analogical gikumpara ni Jesus sa usa ka asin na ang ato ang presensya di ay a cause of unity and love and harmony. Dili di ay ang ato ang presensya mag-cause og division, conflict, war and og kanang pagkawatak-watak. Mo ni ang nindot kayo nga pagpinumdum kinato. Preserve. So gi-preserve nato ang gitawag posible ang usa ka relasyon. Gi-preserve nato posible ang usa ka culture and tradition or gi-preserve nato posible kung unsa ang mga good values and characteristics na gitudlo nato sa tong langit tong amahan. Nindot kining word nga preserve. Kay tungod kung mo ni ang elemento na ikahatag sa usa ka asin to preserve, nindot. Kaya nga naman, nga mao ba niya ang importante sa kalibutan nato karon nga i-preserve ang mga unsa ang nindot. For example, makakuha ka og kanang fresh kayo nga isda. Dayon, how to preserve the freshness of the fish or sa usa ka pagkaon. So usa niya na ang pagbutang og asin niini og ibulad og aron ang maong pagkaon makaon nato in a long period of time. Dili na nato siya ingon dali-dalion yun nga kaunon dayon right there and then itungod kina-preserve naman nato siya. So nindot kayo nga pinumdum nato mga igsuon no nga kung kita sama sa usa ka asin nga makapa-preserve nga nindot di ay nga kung unsa ang mga nindot nga naa diha sa tuong pamilya, nindot unsay naa diha sa tuong society or even environment, we learn to preserve them. Dili day noon nga tungod nato na naguba na noon ang nindot nga relasyon, dili tungod nato naguba na noon ang panaghigalaay, naguba na noon ang relasyon sa pamilya, kundi
because of us, we learn to preserve, and we are the cause of unity, harmony, and peace diha sa katilingman kung asa ta. So, mao ni nindot kayo nga ato ang makatunan unta sa usa ka asin na because of our presence, but because of our existence, kita mo na himong hinundan nga daghan karon ang nagpabiling yapon sa ilahang nindot nga relasyon sa matag usa. Daghan yapon ang mga tao nga nagpabilin gipreserve nila ang mga maayong batasan nila, or noon or the other way around, natungod nato na usab na noon ang uban sa ilahang mga nindot nga taras ug batasan. Mao ni nga kung unsa tong mga memories in the past, we need to preserve. Kay kuning preservation na ato ang gibuhat, dili man nato ni siya yung gibuhat para lang sa ato ang personal consumption and reposal, kundi ato po siyang gi-reserve para po magamit siya sa mga ato ang mga membro sa ato ang katilingban ugma damlag. Kana mga igsuon nga kana bitawng mga gipang preserve nato na mga nindot na mga kinaiya sa ato ang simbahan, mga preserve nato na mga naandan sa simbahan, nindot jud ni siya pod na ato ang tagaagpagtagad na dili lang ta po minto dayon na mo subscribe na lang ta dayon kung say bag-o, mo suon na lang po ta dayon kung unsay gitudlo sa kabaguhan, kung dili naapod tay gitawag o kaning to strike the balance, the preservation of the culture and tradition sa tong simbahan. Sama pa sa kong giingon nga dili unta ang kultura sa kalibutan mo'y mosulod sa simbahan, kundi ang simbahan unta mo'y mo impluwensya sa kultura ug tradisyon sa gawas sa kalibutan. Inana unta ang tinuod nga mahitabo sa tong kalibutan nga dili ang simbahan mo ay maimpluwensyahan sa kalibutan, kundi ang kalibutan unta mo ay maimpluwensyahan sa simbahan pinaagi sa pag-preserve nato sa ato ang mga unsay dapat, unsay sayop, unsay mga makapahimuot sa langit ng amahan sa dihang gipadala niya ang iyahang anak dinhi sa kalibutan. Ikaduha mga igsuon, kani kung ang asin maghatag og kalami sa pagkaon, makaingon ta nga nindot kayo ang iyahang elemento, no? Nga kung sobra ra pud kayo katab-ang ang usa ka pagkaon, mawalay lasa. O kung masubraan pud kayo kaparat, mawala po lasa. So tama lang. So ang kaparat na gidala nato kaning kalibutan na dapat tama lang, moderate lang, because everything what is excess, what is sobra, dili man pud siya makatabang sa tua. Kung masubraan tag intake og parat, can cause of UTI, can cause of urinary tract infection, usahay makaguba mo sa tong kidney. Ug mo po hinundan usahay nga atod pa sa doktor na ako naka-istorya sa Mars na mo po hinundan siya sa high blood pressure basta too much intake og mga salty food. So mo na nga yes, naa siya positive element ang kaparat na gigamit nato ang salt for maghatag og lasa sa mga pagkaon, pero kung masubraan pod maghatag siya negatibo nga epekto sa tuang panglawas o labi na sa ato ang pagkaon na gikaon. So just unsa lang ang tama, dili ato pasubrahan o maghatag lang siya og igo lang na kalami sa pagkaon na ato ang gikaon. So what is the point? We should live moderately. Dili dapat ato pasubraan ang tanan. Everything what is sobra, everything what is excess is no longer helpful and healthy to us. So to pa di ay kani ding tanan nga sobra dili na maayo. Sobra sa pagkaon, sobra sa pag-inom, sobra rapon kayo sa pagtuon, wala na kulang na ang pagtulog, sobra rapon kayo sa pagtulog. Dili gid makatabang. Sobra sa katamis, tanan. Sobra ang tanan na gi-intake gani, di gyud siya maayo.
So it is a good reminder for me, for all of us, sa tanang mga naminaw karon nga tanang sobra dili gyud maayo. So mao na kanang unsa man ang ato ang mga lifestyle karon nga nahimo na ang sobra, ato gyud na siyang i-check, ato gyud na siyang lantawon kay ngano man kung ang tanan lang gani na atong gibuhat sobra-sobra, bisan man gani ang pagmahal sobra, dili na magani makatabang kayo. Mao man gani ang pag sobra ra kapud kayo sa pagpangalagad, maka-burnout sa usa ka ministro, na napoy gitawag natong time for relaxation, time for unwind, na para po nga to strike the balance, to administer and to respond sa pastoral concern. Una po take time po nga a time for ourselves. Sa to pa di ay nindot kayo nga pag minumdum kinato nga bisan pa man di ay nindot ang pwedeng ikahatag sa usa ka butang, pero kung sama sa asin masubraan, makadaot po di ay. So unsa ka ang mga butang sa tong kinabuhi karon mga igsoon nga makaingon ta nga murag sobra-sobra ra pug kayo na nga gitagaan tong pagtagad na nawala na noon ta og focus ngadto sa uban, no? Mao ni nga bisan magani nga moingon ta nga proper exercise, kung masubraan po na itong exercise, wala na po, dili na po ta makakaon og proper food, dili po siya makatabang. Kung masubraan na po og diet, dahil mao lagi mag-diet ta sa dapat i-control po na ito itong pagkaon, mao po nga masubraan po diet, na mao na nga dili po makatabang. So, we should strike the balance. Because ang balance magud nga kinabuhi mao ni kani maghatag kanang holistic life nga atay panahon sa pag-ampo, panahon sa pagpasingot, panahon sa pagpa baid sa atong kuan pod sa atong intellect, naputay panahon sa pagkaon, pagpahuway. So nana mao na makaingon ta nga balanse atong kinabuhi tungod kay wala man ta na focus lang sa usa ka activity, kundi naaman tay gitawag nato og facing. There's always a time for everything na angay natong buhaton para ang ato ang kinabuhi naa siya mga gitawag nato og dynamism, og naa siya kana bitong oras para sa tanan. Ala mga igsoon. So ikatulo, kani ang asin gitawag nato nga na siya element to cast away evil elements and spirits. Mao na nga diya sa sacramentals gigamit siya sa pagsaboy o to ganamit taong mo'y pagbugaw pud sa mga dili nindot nga mga elemento nga nagpalibot sa ato ang sa ato ang palibot. Mao na nga mag-blessing din itag tubig na butangan ng asin, because we believe nga kani as part of the sacramentals nga makatabang ka nato na ang tubig na naay flavor nga barat-barat makahatag siya og kana bitong something extraordinary effect sa mga tao nga masabligan ni ini na tungod kini nagtuo man kita nga dili na siya ordinaryong tubig kundi dili kini gibindisyonan na sa Dios, gihimo lang balaan sa Dios o pinagi sa asin nga mo na-infuse dadto sa tubig, mas makatabang pag yun sa pagpawagtang sa mga elemento na dili maayo nga naguban-uban sa tuang palibot. So, what is my point, my dear brothers and sisters? Nindot gayo nga pagpanundom ka nato nga ang asin di ay importante, pero bisan pa sa iyang pag-importante, dili po nato pasubrahan kay tungod kay tanang sobra makadaot man. Kay kasama pa sa gingon kung kini isalibay na og tunob-tunoban sa mga tao og mawad-an na kini og bili. So hinaut pa unta nga sama kita sa usa ka kahayag nga ang tanan na hayagan tungod kanato. Ang kahayag dili dapat itago, dili dapat na ikaw ra ang dapat nga nag-enjoy nini, kundi kung unsa man tong mga talento, unsa man tong mga nindot na gasa og taras na gihatag sa Dios diha kanimo, kini atong dapat nga i-maximize og angay nato nga
makapahimuot sa Ginoo nga mo'y tinuod nga tagian niini. Hinanaon ta mga igsoon. Each one of us are given a talent for us to maximize and utilize, not for us to abuse and to take advantage others, but we use these talent, skills, and capabilities in order for the benefits and for the welfare of humanity. Kaning mga talento, kaning mga kakayahan, mo na nahimong kahayag sa dihang kita nalamdagan sa balaang espiritu. O hinaot po dili nato na siya gamiton to take advantage others, to humiliate others, kundi we use this in order to uplift others and to give inspiration, hope, and happiness to others. Mga igsoon, ninanaon ta ang atuang pagsabot sa kahayag na gihatag sa Dios kanato, ang kahayag nga atong ipaambit ngadto sa uban kung unsa ang nindot nga naa nato. Ang kahayag nga dili na masilagan ang uban na dili sila makalantaw nato kaysa sobra kayo kasilag. Mao na nga ang kahayag maghatag og nindot kayo nga panahon, nindot nga pananawon sa uban nga tungod ang kahayag natong gipaambit ngadto sa uban tama man lang nga magamit nila na kita nga dili ra pud kayo sobra-sobra ang kahayag na atong gipaambit ngadto sa uban na nahimo na noon ta og kanang disadvantage instead nga ang kahayag natong gipaambit mahimo na noong negatibo ang epekto instead nga positive effect unta ang mo'y hinungdan niini. So mga igsoon, mao lang kana ako ang mga yano og simple nga pamalandong sa tong ebanghelyo karon. Hinaot pa unta nga ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulaan ang tawo nga naningkamot na magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang andahon dili gayud malaya. Og timpo sa ting bunga muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kitang tanan na nakadungog og panandungan ang pulong sa Ginoo magkinabuhi nga balaan na maoy magdala kanato sa tuong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen at si Santa Maria nga gitawag nato dinhi sa misnon og birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa ato ang mga major sponsor, Tita Barrera and family, sa Maduo Kahandig and family, Ma'am Sarah Flores and family, at Ilaila Del Mundo and family, ug sa tanang mga naminaw nato karon. Daghang salamat kaninyo and God bless.